Wait for your turn. Muna ingon nila. Kakadungnan ta na bisag asa. Paghulat. Wait for your turn. Okay. Let me tell you a story. Sa una, hili mo ikong travel and may instance nga kamulo ko gahulat og bus. Daghan pud kay tao gahulat uban ako. May gaatang Cagayan, may gaatang Davao. So, while waiting, nag-atang ko dito tungod sa kung aha mo tunong ang pultahan sa bus pag park niya. So, dito ko nagatang. Okay, in case ni mo abot na dayon, dito na lang ko sakay. So, tuod, na iniabot nga bus. Pag-abot sa bus, narin ko dito, ready na kayo ko. And nagdumog ang mga tao. Dumog. Sa wala pa na abre ang pultahan, dikit na sila dito. Dool na kayo may. And then, sa wala pa ninaog, na nag-action og saka, di badlong din sa guard. Ma'am, wala ta lang na to makadaog ni uban. So, yun lang. Muning, wait for your turn. Na ugsa sila, pero na nagigadut-dut diri sa mga, saka na dong, saka na. Na nakiman, wait for your turn. Okay. Nga naman hindi ta kaulat? Nga nung gusto mo itagadali? Nga nung maibog mo yung tangan, nagulang na sila, kita na ulahi pa. So, dili na itong balaan, why we need to wait for our turn. Stay tuned. Let me tell you a story about David. David in the Bible, gi-anoint na siya mga about 15 years old. And then nahimo siya king pagka 30 years old. So, kailan man siya mong David. Si David to ang nagplantig kang Goliath. So, si David naghulat og mga 15 years ay siya nahimong hari. Kung wala siya naghulat, mahari ka siya. Diba? Napon yung Israelites. Ang Israelites, mga slaves ni sila sa Egypt sa unang panahon. Giled sila ni Moses, nadalon sila sa Promised Land. Promised Land, flowing with milk and honey. Pero ang ilang travel, niabot og 40 years. Ano pag uban? Kaya raman to pila ka months or days or even a few years. Kamo ni pangutana, ngano gitugot na 40 years? Ngano nagulat mo ilag 40 years ay maabot sa ilahang land nga flowing with milk and honey. So, noni, dagkan nitabo sila along the way. Ilang character na build, ang ilang trust sa Ginoo na build. Kung dito sila niabot, kung sila gusto mo abot, I'm sure malimdan nila ang Ginoo. Na ay purpose nga nung gipadugay, may purpose nga nung ginapadali. So, kailangan ta maghulat. Anong di tuod ta kaulat? Sakwa lang anong di ta kaulat, kay mas gatan ang huda sa uban. For example, sa linya, dito taga-focus sa ila, wala una na siya bay, ako na pa ko diri. So, mas kabantay na to atong uban, kaysa atong kaugalingon. Another reason, nanong di ta kahulat? Di ta kahulat kay gusto ta mo abot diretso, di ba? Pero nga naman yun, kay di pa man ta ready o angayan maabot anang atong kahulatan. Meaning di pa ready atong character, di pa ready atong batasan para madawat o moabot sa atong gusto maabtan. Kung nanong kailangan pag maghulat. Diba? Mas makasave kag time actually. Mas makasave og time kung maghulat. Ano makasave og time? Ano ni?
As you wait, if you focus on yourself, while waiting, you should do something na kailangan buhaton para ma-maximize imong na kailangan buhaton para ma-maximize imong time while wait. Okay? Kay kung magsikag pamantay sa uban, kamulo kagahulat, masayang imong oras. So you should have patience. And ngano kailangan pud magulat para maandam ang imong kaugalingon sa atong dawatonon sa unahan. Atong karakter, ang atuang kaugalingon maandam pag-abot sa panahon na makuha nato ang atuang angay nga kuha umaabot ta sa angay nato paabtan. While we wait, God is working in us. He's developing our abilities and our character para deserve nato ang atong gahulaton. Example, sa balay. Sa among balay. Example, gusto na ako tauran og swimming pool sa gawas. Ano din si mama? Dili pwede. Ano di man pwede? Ilah man ang balay. Actually, dili gid ani ang mga balay. But siya ang i-authorize magatiman aning balay. I should wait. Kailangan ko magulat na kung napod ko akong kaugaling ng balay, dito ko magbuhat og swimming pool. Diba? The government, again si Ingon, dapat nga nagibuhat, dapat wa ni gibuhat. Okay. Pero we should wait sa ato ang turn. Kung gusto gid ka na may tabo ng kabag-uhan na pinaagi sa politics, then wait for your turn. Malay mo, mahimo kang kapitan pohon, councilor, mayor, or even president. Na ay saktong panahon. Kung gusto ka manghilabot, panghinglabot, pinaagi sa pagtugot sa imong kaugalingon na moapilan ang abutang. Kung sikap panghilabot sa imong presidente diya, ulat pa presidente ka. Support ka ng COVID. Okay. Kita kahulat. Gusto na ito mabalik sa normal. Pero kung gusto ka mabalik sa normal, ready na ba ta? Wala na ba'y posibleng na matakdan? Di na ba ni mo kalat? E kung di ta kahulat, ang gamay na ito na case sa COVID-19 karon o daghan. Ano man, kay wala ta kahulat. Apoy uban sa Facebook. Sus, mga edukado man ta mo. Dapat inanin yung gibuhat. Mura man mugwa ka eskwela. Pero ang kapang comment, high school, college. Ako alam, di man sayo mang-correct o manghimantay sa uban. Pero naagi panahon. Wait for your turn. Apoy uban. Graduate na unta boy. Para makapanarbaho na. Okay. First year college ka, second year college ka. Okay, pag-graduate ka kalit. Gatuo ba ka na dawat ng kadritso sa imong gusto nga trabaho? Tungod lang kay graduate na ka? I doubt. Gituyo na ang high school unong nakatuig karon. Unong nga katuig karon. Gituyo ang college ka upat, may uban unom. Ano man? Di lang na about sa lessons, sa subjects. Gina-develop ato ang character para mahimot ang resilient, para mahimot ang mas bright. Through experiences, we'll be able to survive the real world sa maabot ng panahon. Napon ning uban. Uy, day! Spoiled man kayo mong anak. Uy, dapat tuwan ka ni mo ginani. Ano ka rin ginaanak? Okay. Wait for your turn. Usahay di taan ay manghilabot sa uban. Pwede ta mag-comment kung na sila comment and suggestions. Pero kung wala, usahay, mas maayong maghilong. Why? Wait for your turn. Kung naka-anak po, yung buhat ito yung gusto nga parenting style. Naman sila style, napod kay style. So, nga na, para di ta magsingon nga, kung ako pa anak. No. Let's wait for our turn. Because we all have our turns. As we wait for our turn,
God is working in us, developing our skills, abilities, and our character. Thank you. So if you like the video, pwede nimo i-share kung ganahan ka, pwede po nimo i-like. Pero kung di ka ganahan, ikaw bahala. But still, thank you for watching.